everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Kisa man sa imong ipasangil nga pangan. Ingnon ako nga si Liklik ang akong uyab. Hala? Si Liklik libat? Buin mo kalulita, oy! Pulos lagi ka binuang sa! Sus, di ta magsineryoso, oy. Ako ra magud silang gikabuangan, good. Kay kapuyan ko anak nila gaw, oy. Lisod sad kayo kung magsineryoso ko, no? Ay nalang pag-mention og pangan, oy. Pasagdahin na lang na sila nga mo diskubre. Maobit taw. Bahala na sila kung kinsa ilang hunahunaan. Basta kay dili gyud kumutug-an nila kung kinsa ang akong hinigugma. Hotdo ni nato, Greggy. Aron mahuwasan ta sa atong ngilad kagibati. Di ko mudang kag inom to ribs. Uy. Do ka ba sa okay na nako? Oy, wa na'y epek, Greg. Kinahang lang mahurot ni natong duha, oy. Ayaw lang to ribs. Ayaw lang to ribs, ya. Sakto na ning duha. Kalihurot, anak. Kay matugo karong taod-taod. Ay, unsa man. Gusto kang hiluton ti ka? Hiluton, bi. Hiluton, Kaan ka na nga, be. mas mayo pa siguro. Hilutan na lang niya ako agtang. Agtang. Kaya rin mawa niyo labad sa akong Sige. Bebe, sandig sa kong dughan, bebe. dugan. Ayaw ka uwaw na ko, Greggy. Hay may maayog mo, higda na lang ka, kay aron nindot ang imong posisyon sa paghilot. Tagal mo higda ko. Sige, higda. Higda ko. Kana. Bebe, akong hiloton, be. Hiloton di ka, ha? Ay, ngano ni, imamang kong gikabay, Antoribia. Mura man nagnahadlok. Kabay, Nanong mura man kang nahadlok, Greggy. Nindot ning posisyon nga ingon ini. Ayaw ka maglisod o ginawa. Maglisod o ginawa ko, di ba patungan akong punsyuhan? Ang ako lang agtang may luta, may labot na Ay, punsyuhan. nindot manggod ni. Ingon ini paghilot, oh. Anong labot mo kadyagilot? Ay, dyan na! Ay, gilok! Kini. Kani. Sa naman eh! At kagagayalain naman ng ilot ito na Toribia. Aray! Uy! Imo magkukugitok mo, Greggy. Tasa, oy. Kutasa. Lisod ginawa. Ayan na ko kilota. Gawas na din eh. Gawas na din ni Toribia. Kaya na ako magpahilot. Kamusta naman ka na to? Karon pa man ka nakasuroy balik tinis amo? Mauligi, lit. Nabisi mo ko sa among negosyo, God. Saan si Lolo? Ako na may iyang gitugyanan pagda sa among mga negosyo, God. Bayo hinoon? Tuod. Kumusta naman kalit? Samot naman kagkasiksiw kagwapa, eh. Salamat na to. Tuod, ganang nakabalita ko nga, naman kuno kay trato. Kinsa may nagsulti nimo? Saan? Si lolo nimo, no? Saan? Tinood gito? Oo, uy. Ngano? Abi ninyong nagkomedyan ako? Yatis, yawa. Kisa mo ng swerte ang lalaki nga nakadama mo. Secret ra na to. Dili pa nako na ang gisulti sa tanan. Oo ba? Unsa man taga dinher ba na sa ato? Secret ra lagi. Basta kay may bawo ra lagi unya mong tanan. Sertiya na lalaki ya, eh. Pero unsa man na siya lit? Kwartahan ba? Excuse me na to. Wa ko mag-apas og sapi sa akong relasyon sa lalaki. Ang akong gusto nga magkasinabot mi.
Nakauyon ko niya og nakauyon pud siya nako. Pero importante biya kayo karong panahon nga mopili yung taglalaki nga financially stable. O bitaw. Pero dili na maoy una na kong giapas na to. Ang importante para nako, nga bisag kinsa pa na siya doon ako'y pagbati. Yay. Madato man o mapobre ang iyang kahimtang. pero mas maayo gyud nga doon na kay pagbati sa mga kwartahan, di ba? Mo man prangka gyud nga pagkasulti ba? Mag-unsa man ang bation nga gugma niya way ikabuga ang mga lalaki. Simbako ko disgrasya. Parehas ka nang naminyo diya nga nahimo na lang tindira sa daplin. Ayaw ra gud pag-ingon anak na to. Nga naman di og mahimong tindera. Basta ang importante nga doon ay prinsipyo o baruganan. Limpyo o konsensya o white tao nga gilupigan. May punto ka anang bahina pero abi na ulit. Naibangon ba ka nga dugay na gay kung nagagusto nimo. Sukad pigit sa una. Pero sagdi lang. Wala man kaso na ko ba? Bisag na nagkitrato karon, ligapon ko mawadaan sa paglaom nga madawat ni mga akong gugma. Seryoso ra kaayo ka na to. Kapila naman kumuingon nimo nga napay daghang babae diha nga gwapa, sexy. Ni prank ka na ba ako nimo ha, nga kutob ra kita sa amiko? Bueno, lit, kuan ba, nang makapaabot mo ko bisag kanusa ba? Pero, timan iba ya. Kung ako'y imo piliyon, di ba gyud ka magmahay kay kung unsay akong mapanunod sa mga katigayaw na ni Lolo, kitang duha raon niya mabulahan ini. Ikaw ako, magpuyoon niya sa paraiso nga puno sa kalipay. Ako ihatag nimo ang tanan, bisag unsa pa imong gustong pangayoon diri nako. Salamat kayo sa imong mga nindot nga tanyag na to. Pero pasaylo ako. Kutob ra gid sa higala ang akong pagtagad nimo. Wa na mo labaw pa ana. Busa ako gining balik-baliko nimo na to. Ayaw na lang gid pagdahom nga naa pa kay mapaabot nako. Mayo. Ah. Mayo. Oh, Tasyo! Ikaw man guday na. May nga ulit. Dayon din ni Tasyo, uy. Dali. Ay. May balik ulit ba kay... Kwan, ako na ganing ihuli ng wire ni Felix. Bebe. Ako rin hatag anak ni tatay. Daraw. Salamat kayo, Tasyo, ha? Nahasol na lang hinuon ka ini. Tabi una ninyo, ha? Kay ako una ning ibutang sa sod. Lingkod lang una diha, Tasyo. Sa may mong tuyo din eh. Nera ko kay namo ko'y gatod. Ikaw, samsaya mong tuyo din eh. Well, sige nalimot ka ha sa imong limitasyon. Di ba nga, gibawanan naman kang mo doon, Lolita? Oh, come on. Saan ka? Uy, watay butan na din na to. Kung kamo may diskarte ni Lolita, huwag mong pugong sa inyong gusto. Busa ayaw sa kunin yung but. Kung unsay gusto na kong buhaton. Pareha sa tang tanan, doon natay kagawasan kung unsay gusto na itong buhaton. Taman. Lex, so good karon ba? Mga apply na kong trabaho. Maayo, nindot. Maayo kay nakahuna-huna ka na, daday. Kauyon ka. Asa man ka mga play? Mo apply ko og katabang sa ilang guryo. Usa, katabang, astronaut, Hoy, sa ilang kuryog yan. astronaut. Magpabuwan man. Astronaut sa imong kunot. Magpabuwan, astronaut. Nganom di ay. Naabad di ay dautan. Kung ato ko sa ilang magpamig. Pangita og lain, daday. Ha? Mga play na kakagtindira sa bikiri. O di ba, maglabandira ka? We. Why magbuot na ko, Felix? Kuno say gusto na kong applyan nga trabaho. Pastila ni mo, no? Basin bayag magpakauwaw niya ka sa ilang guryo, ha? Sa una baya, nagpamid ka silang wili. Ha, pilmi kang mawa kay musibat ka. Nya, magtungits ka silang saling. Sa una rato. Sa una. Karon di na mahitabo. Nga nung nakaingon mo ka, nga di na namahitabo.
Nagbago na ko, Yeah, Felix. nagbago. Bago na ko. Mubiyan ako ng bisyo, ha? Baya, no? Kapila na ka magsiging ana, no? Unya di ay, scammer na ito. Uwe, ayaw kog unhidaan, Lex. Basta akong ipakita ninyo nga magtinarong na ko sa akong kinabuhi. Hala, O ha? ma'am kay gusto nimo nga mag-astronaut ka. Buhatan na daday. Basta di lang ka magbinuang sa imong trabaho, aron dili ta mauwawan ni Goryo. Turibs. Aminaw Toribia. Unsa man, Greggy. Kan ba ka nang abi nimo? Nakadaig kay ko nimo. Siksik ka. Nya. Gwapa pa gyud. Thank you, Greggy. Ala. I love you. Uy, nganugong, I love you man ka na ako. I love you lang, good. Kay ni Dahig man ka na ko. pero, paminaw. Sige. Kanyang kon ba? Nauyon kay ko nimo. Na ako'y gustong ipabuhat nimo. Sige. Unsa man na, Greggy. Kay andam kay kong mubuhat, ana. Hindi ta paminahon. Kanyang kon ba? Daga pamangyo ka no? Ay, ikaw ba? Joker, gid kaayo ka, no? Unsa man di tan-aw nimo na ako? Ha? Tawa. Kan sa tinod lang sa kuryoso kay ko nimo. Kay ang imong tingog, marigtigo ang naog tuno. Oh. Pero ang imong naong, hindi ta naong, mura pa magbatanon. Ay, totoo di ay, pilanagan niya imong edad. Pastilan, kadali ba gid mong malimot. Giingnan bitaw ti ka nga 30 pa ko. Oh. 30. 30 pa gawdi. Lagi 30 pa ko, oy. Abe man ko na ko og 25 ka pa. Ikaw ay permigyo ko nimong binuangan. Nakasuway na ba ka nga doon na kay trato? Ay, wa pagid in town. Ay. Wa pagyud ko kasuwayan ang mga butang nga sukad-masukad. Hindi ko matuon ni mo to, Revia. Mura mang nakasuway na ka. Sus, pagtuo ra na nimo, Greggy. Nahibaw ka? Never been touched, never been kissed pagid in town ko. Aray. Virgin pagid in town Ay, ko. Doon ta paminahon. Ay, No. ang gigan ko. Gilok ko, gilok. Padoon ako kung pagdunggan bi padoon. Virgin pa ko. Minaw ba? Nakoy, pabuhat ni mo. Kung mo yun kayo ni doon na kayo madawat nga dakong premyo. Kana. Unsa man na? Unsa na, Greggy? Sige, sultihi dayon ko. Kay ganihar akong nagpaabot anang imo ipabuhat nako. Ando ta paminahon ay. Sige na, Greggy. Kanabang akong apo ba nga si Renato ba? Kanabang akong apo? Gusto ko nga kamuna. Unsa? Okay ba ka na? Timan ha. Bugtong na akong apo. Huwag mauun yan na makapanunod sa tanan akong katigayunan kon. Mawa na ko ining kalibutan ha. Sure ka, Greggy? Sure na sure. Kung kamo'y makasal sa akong apo, saan na ko nimo nga. Nagyo kay madawat nga dakong premyo gyud. Lagi. Unsa may premyo nga imong ihatag nako, Greggy? Kwan. Dagan house and lot. Oo. Kunya, napagyoy 5 million pesos cash. Oo. Kung masunod nimo akong gusto. Tepa. Unsa to? House and lot? Unya, and lot. 5 million pesos cash pa gyud. Wow, kadako gud ana, Greggy. Naong ba yan niya? Kadako. Unya. Saman. Desidido ka. Gusto ka nga ikay mangulitaw sa akong... ako ba? Gusto ko nga ikay mangulitaw sa akong apo. Kay turpe na. Di na ka manguyab. Gusto ko nga ikay manguyab niya. Saman. Tubag. Deal or no deal? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.